Sa unahan, padayon mo kaming gigiyahan o gitudloan aron kami mahimong mapuslanon sa imuhang paghimo. Sa mo matagusan namo kakinabuhi. Sa mo karon nga panag-uban amahan, imo na usab kaming panalanginan. I-bless na usab kami sa mga pulong, mga mensahe nga gikan kanimo nga mong nakaplagan diha sa balaang kasulatan. Salamat Ginoo nga imo kaming lig-unon, dasigon karon og sa unahan sa padayon namong paghulat sa imong saad. We declare blessing sa matagusan. In Jesus name, amen. Oh, amen. Maayo nga buntag, maayo nga pakiguban. Welcome no sa atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ako nagtuo nga naamo kanunay sa panalangin sa Dios, naamo kanunay sa pag-atiman sa Ginoo. Dalaygon ang Dios magapanalangin kanimo kanatong tanan din imong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanimo kanako niining atong panag-uban. Good morning, good morning, good morning, good morning. Maayo nga pagpaminaw sa ato akaron nga ato mga kigsunan nga naa karon sa matag Pinoy-anan. Kumusta mo niining kabuntagon? Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa kalipay, kalinaw ug labaw sa tanan, kadasig sa pagpadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Og maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw sa tanan nato mga listeners sa ato ang FM station 101.3. Maayo nga pakiguban sa nagkalaing mga lugar nga naa ang atong mga kaigsunan nga nagpuyo og padayon nga naningkamot sa pag-alagad sa Ginoo. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa panalipod og ilalo mo kanunay sa pagpamumas sa atong Ginoo. Padayon ta mga kaigsunan sa patalinghog sa mga awit magkalangit og paghatag usab og panahon sa pagbasa sa inyong mga mensahe nga inyong gipaambit diri sa atong programa Ang Pulong Mo. Mayong buntag, mayong pagiguban. Happy watching, happy listening ni Jocelyn Oligar Immaculata. Mayong buntag og happy heart day, no? Mayong buntag no. Ni Felix sa Ngilan Laginon, mayong buntag og Sister Gina Abasola Ayuban. Matod pa ka-timing pastor pag-scroll naho nakita naho ni Sher Dayon watching from Hindang Liti. Maayong buntag ato mga kaigsunan diha sa Hindang Liti. Good morning ninyong tanan. Maayong pagpaminaw, maayong paghiguban ni Mary Grace Momo Limbaga. Maayong buntag pastor og sa tanang mga listeners and viewers. Dalaygon ang Dios sa kanunay request kog awit makalangit kinabuhing bag-o. By truly yours. Salamat and God bless us all. Sige, ato ang
buntag, maayo nga pagpaminaw sa mga moriple, maayo nga pagpaminaw. Ako nagtuo nga giubanan mo sa Dios. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa kadasig diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Ania ako Ginoo, nagasangpi kanimo. Ania ako Ginoo, nagapaubos sa ngalan mo. Ania ako magpasalamat. Ania ako sa pagdaig, utang makapay mo kanimo. Ani ang kinabuhing bag-o. Ania ako Ginoo. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin sa matagusa sa awit pakalangit mga kaigsunan kinabuhing wag-o. Si Felix Sangilan, mayo nga buntag, request o kantang Lahutay Pastor. Sige, mayo nga buntag, mayong pagpaminaw. Nagapaubos sa ngalan mo. Ania ako magpasalamat. Ania ako sa pagdaig. Dunay nangutana mga kaigsunan, biblical ba ang Valentine's Day? Ang tubag ana mga kaigsunan, walay direktang mensahe nga gikan sa Biblia ang Valentine's Day. Adi gyud ka kakita og Valentine's Day diha sa Biblia. Ang pinaka mensahe mga kaigsunan sa Biblia, ang giingon diha ang tinuod nga gugma. Ang tinuod nga gugma mga kaigsunan, dili na siya romantiko kundi balaan. Mao nay tinuod nga mensahe nga gipakita diha sa Biblia. Mao nay tinuod nga mensahe nga gipakita sa Dios, nga nagpakita sa tinuod nga kinaiya sa tinuod nga gugma. Dili na siya romantiko kundi balaan ang gipakitang gugma sa Ginoo. Mayo nga buntag, mayo nga pagkiguban ni Philly Bangalan. Good morning, Pastor. May buntag ninyo diha. Happy Saturday o last Saturday. Happy watching and happy listening ninyong tanan diha. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa pagpangandam, ilabi na gyud sa pagpanimba ugma nato diha sa atong Ginoo. Mayong gabi, mayong nga pagpaminaw ni Sister Marian Love. Mayong gabi, buntag, dili mayong gabi, mayong buntag, Pastor Gideon Candelario. Sige ko tanaw sa imuhang mga video sa YouTube. I learned so much about your teaching, Pastor. Thank you so much and have a wonderful and blessed day to you and family. Salamat sa Ginoo, Sister Miriam. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin og naguban og nagatiman kaninyo diha sa USA. Ang Dios paday magapanalangin. USA ito inyo ha, Sister Miriam, no? Mayong buntag ni Leonisa Dile Labinoy. Mayong buntag si Kilisti Pargan Rivas Ribulin. Hello Pastor, good morning. Salamat sa kinabuhi ihatag mo. Salamat sa kalinang gipaambit mo. Salamat sa kalipang gipahari mo.
Salamat o Jesus sa kinabuhing bago. Mayong buntag, mayong pagpaminaw ni Avelia Ambong Mangando. Good morning, Pastor. Maayong buntag sa imo unta. Imo kong igret siguro. May buntag ninyo diha, Sister Avelia Ambong Mangando. Og maayong pakiguban ni Kalma Langta. Sister Miriam Love. Yes, Rochester, New York, USA. Nasa New York, USA, Sister Miriam Love. Ang Diyos pa dayo magapanalangin, awit magalangit, lahutay lang. Dari lang sa itong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong buntag, mayong pakiguban ni Kalma Langta. Mayong buntag, Pastor Watching, samtang nagmonitor sa trabaho. Doon na mo'y mga pangutana, mga kigsunan, pwede ragyo natong Tagalog pagtaga diri sa ito nga panag-uban, labi na yun maghisgot may tungod sa balaang kasulatan. May tungod sa Valentine's Day, mga kigsunan, nga maoy gipangutana. Kanang Valentine's Day, mga kaigsunan, usa na siya ka istorya sa kinabuhi sa tao nga dili na to makaplagan sa Biblia. Dili na siya biblikal nga pista or selebrasyon. Dili na siya gisugo sa Ginoo, kundi usa na siya ka traditional, nabutang na siya sa traditional nga mensahe sa kinabuhi sa tao. Og ato sampong tan-awon nga ang pagsaulog pod sa gugma, mga kaigsunan, dili sabta kakita nga gisupak na sa Biblia. Kung naamay pagsilibrar lamang, giklaro ra gyud sa Biblia nga ang mensahe sa gugma dili na siya romantiko, kundi usa na siya ka balaan. Usa na siya ka putli, balaan ang tinuod nga gugma. Ang mensahe sa Dios, mga kigsunan, maoy gikinahanglan gyud natong tipigan, maoy gikinahanglan natong dawaton, og maoy gikinahanglan nato nga tuuhan. Aron sa atong kinabuhi sa pagpuyo nato sa kalibutan, mga kigsunan, dili talayo sa saad sa Dios. Atong hinumduman nga ang Dios nga maoy tagiya sa tanan, tagiya sa tibuok kalibutan, doon na sa isaad nga ikaw gako iyang balikan, lalinon dadon sa iyang puloy-anan nga wala nay kamatayon, puloy-anan nga wala nay kasakit, kagulanan ug mga pag-antos. Kung sa may mga pagsulay nga atong nasinatian diri sa kalibutan, temporaryo ra ang tanan. Lamang ang makasinati nga tinuod nga temporaryo ra ang atong kasakitan ug mga pagsulay kung kita tinud-anay nga nag-alagad sa Dios. Kay kung moingon tang temporaryo ra ning kasakitan sa kalibutan, unya wa ta magtinarong sa pag-alagad sa Dios. Unsa na may mahitabo sa kinabuhi sa tao kung dili siya magtinarong sa pag-alagad sa Ginoo? Ang gipakita sa Biblia dadon sa impierno. Buti pasabot, mas labaw pa nga naay kasakit, kaguliyang, kasamok, mga pag-antos ang kinabuhi sa tao kung dili magtinarong sa pag-alagad sa Ginoo. Apan kung doon na may mga pagsulay sa atong pag-alagad, mga igsuon, dili na nagpasabot nga wala ka magtinarong o kaha amoingon ka nga basi og bunga ni sa ako ang gihibo kaniadto. Kung pananglitan bunga man sa imuhang gihimo kaniadto, ang kalisod nga imong nasinatian og imo karong giatubang, kanang tanan temporaryo ra na kun imo nang ilahutay ang kana bitaw imuhang pagtuo o paghigugma sa atong Ginoo. Buti pasabot, magpatinud-anon ka, magtinarong ka. Simple nga pulong og sayon nga sabton ang pulong pagtinarong. Kanang pulong pagtinarong, imo na siyang maikinabuhi kung kanunay nimong gisurrender ang tanan ngadto sa Ginoo. Kung moingon tang gisurrender nato ang tanan sa Ginoo, pati tanang mga panalangin, tanan nga mga kanang kalampusan. Kung nagmalampuson ka sa imong trabaho, nagmalampuson ka sa imong negosyo, nagmalampuson ka sa imong career, matudpas uban,
itugyan sa Ginoo ang mga pagdaig. Himua ang pagpasalamat ug ang mga pagdaig sa Dios. Labi na gyud sa mga panahon nga nagmalampuson ka, labi na gyud sa mga panahon nga giblas ka pag-ayos Ginoo. Kay dunay mga gipakita diha sa Biblia nga daay mga tao nga nakalahutay sila sa pag-alagad sa dihang naas kalisod. Pero sa dihang nahamugaway sila, wala hinuon sila nakalahutay sa pag-alagad. Dunay mga tao, mga kaigsuonan nga grabe silang nakalahutay sa pag-alagad sa dihang doon na sila'y mga gipamati. Doon na sila'y mga balatian. Apan sa dihang nangaayo sila, wala na noon sila makit-i diha sa pagpangalagad. Gani dunay giingon si Ginoong Hesus, mga kaigsuonan, nga naay mensahe diha, mga kaigsuonan, katubitang napu man to ka sanlahon. Kung ato ang mabasa, mga kaigsuonan, na ana sa libro sa Lucas, kung wala ko malimot, mga kaigsuonan, na ana sa kapitulo 17. Pangitaa lang ninyo diha sa Lucas kapitulo 17, adunay napulo ka sanglahon diha nga pareho silang nangayo ni Ginoong Hesus. Nilahutay sila sa pagsinggit nga, Hesus, kaliwat ni David, ayaw kami. Pulo sila kabuok, puro nagsinggit. Sa dihang naapa sila sa kasakit, napuno pa sila sa sangla, ilalong pa sila sa balatian, wala silang hunong nga nangayo sa atong Ginoo. Apan sa dihang nangaayo na sila ug gihatag sa atong Ginoo ang ilahang gipangayo, hain bay unsa bay nahitabo, mga kaigsuonan, usa ra may nibalik aron pagpasalamat sa Ginoo. Ang siyam wa gyud mo balik. Dunay mga panahon nga inana ang kinabuhi sa tao, pero ayaw tuguti nga usa ka sa siyam ka mga tao. Importante, mga kaigsuonan, nga sa atong pag-alagad sa Ginoo nga dunay pagtuo sa bisan unsang sitwasyon o panahon. Dili nato kalimtan ang pagpasalamat, ang pagdaig, paglahutay sa tinud-anay nga pagpangalagad samtang buhi pa ta. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw. Matod pa ni Lorena Corion, good morning pastor, ug good morning sa tanan, dalaygon ang Dios. Maayo nga pagpaminaw ni Abelia Ambong, thank you pastor sa pag-read na ako. I love you. Pangalawa, happy Valentine's imo pastor. Unsa man ni? Na ako, I love you. Pangalawa, happy Valentine's sa imo. Actually kaning happy Valentine's kanang usa man guni siya ka selebrasyon, mga kaigsuonan, nga pangkalibutanon, kanang Valentine's Day. Kay ang istorya magyud ana, mga kaigsuonan, dili na siya biblical o mga tao nga o kahimtang sa tao nga kumbaga gisulat sa Biblia. Kahimtang na sa mga tao nga kana bitang nakasinati sila og tinuod nga pagbati. Dunay usa ka ta usas mga namartir ana. Kumbaga naghihimo nilang gihatagan og adlaw sa pagsaulog. Sa maragona sa kanigong bitaw nga usa ka tawo nga, like example, na usa ka tawo nga nagpakamatay sa usa ka butang aron pagpakita nga tinuod gyud ang iyang pagbati. Doon na po yung mga tao ana, mga kaigsuonan, nga gihimuan nila og kahulugan og hangtod nga nahimo nga gihimuan na gyud nila kasalugan, nahimo nga hinuon nga gipistahan. Apan ang pagsaulog about sa gugma, dili na siya gisupak sa Biblia, pero ang pagsaulog sa gitawag Valentino or Valentina, mga kaigsuonan, di yun na makitaan sa Biblia. Lamang dili sala gyud ang pagsaulog sa gugma, pero mauni timani ang tinuod nga pagsaulog sa gugma dili romantiko, kundi balaan. Balaan, kinabuhi, kinaiya, pinulungan, makita sa balaang kasulatan. Ang
Ato karong hisgutan mga kaigsunan, mahitungod ni sa unsay buhaton sa panahon nga naabitaw yung mga pagsulay. Unsay buhaton aron ka makapasalamat bisan kung naakas mga pagsulay. Nganong mauman ni gihatag sa Ginoo nga mensahe nga adlaw maron sa kanang gitawag adlaw maron sa gugma. Ang inani man gud ang nahitabo mga kaigsunan samtang namalandong ko niini. Ako sani nga palongon ning ato ang music mga kaigsunan ato ning ilisan og lain no ato ilisan og nindot. Nindot day. Puro man gyud nindot ato lang ilisan og kanibitaw nga background lang. Sige ato ni siyang tagaan diri og background. Saat mo maangkon ko sa guma mo, O Diyos daksa ako. Sige ato sa ding hisgutan mga kaigsunan ang inani ni siya sa bulan sa Pebrero pitsa 14 ang nasintro man gud ini kining pulong Valentino. Valentina dili ang gugma kay ang istorya man gud sa Valentine's Day or Valentino usa ni siya ka istorya mahitungod sa kanang pagbati sa lalaki o sa babae sa lalaki. Dili pagbati para sa Dios. Mahinungdan nga sa panahon nga magsaulog ang kalibutan og Valentine's Day, dili nato makit-an ang kinabuhing balaan, kinaiya nga balaan. Makita hinuon ang kalibutanon nga kalihukan. Dili ang simbahan maoy adtuan sa mga tao, kundili mga dapit nga bisan ang kanabitawng kaugmaon na apektuhan. Daghang mga kaugmaon sa tao na apektuhan. Like example, kaugmaon sa mga bata. Daghang mga bata o kinabuhi sa mga tao na apektuhan sa pulong Valentine's or Valentine's Day. Tungod kay wala masintro ang tinuod nga mensahe sa gugma. Ang gisintro mensahe about Valentino or Valentina. Kay ngano man tungod na kay dili biblikal ang maong selebrasyon. Buti pasabot dili makakaton ang tao sa buhat nga makapahimuot sa Dios. Dili makabuhat ang tao sa mga buhat nga ikalipay sa Dios. Kung imong masabtan nga nakasintro lamang sa pulong Valentino or Valentine's Day. Gigamit lang ang pulong gugma pero ang gisintro ang kinabuhi sa usa ka tawo nga dunay pagbating tawhanon, pagbating kalibutanon. Dili gyud ang gugma ang hisgutan sa Valentine's Day. Dili ang pagkabalaan kundi kalibutanon, kailayan. Mahinungdan kung ako lang isugilon ang akong mga nasinatian sa unang gadrive pag og taxi. Bulan gani sa Pebrero, 90% ang akong taxi maghatod, magbalik-balik gyud og pasahero sa hotel, sa motel. Labi na gyud kung magabi. Anha gyud ko magbalik-balik ang akong taxi sa mga hotel, motel.
dili sa simbahan. Ngano man, tungod kay kasagaran sa mga tao, ang ilahang nasabtan, ang gugma usa ka romantiko. Naimpluwensyahan ang tao sa kinabuhi sa usa ka tao nga giharian sa tawhanon nga kinaiya. Tawhanon nga pagbati. Di ko kalimot mga kaigsonan nga doon na mga tao nga maghilalis, mag-ilog, gikan sa usa ka dapit nga naa diha ang kahilayan. Tungod kay wala nila sintro ang pulong gugma. Ang ilahang na sintro, tawhanon nga pagbati. Tawhanon nga kinaiya. Mahinungdan nga sa ato karon nga panag-uban, siguro mahisgutan man nato ang bahin sa kasaulugan sa gugma o kasaulugan aning gisaulog sa kalibutan nga Valentine's Day. Lamang ang gipakita sa Ginoo, gipaabot sa Ginoo. Kung unsay angay buhaton aron ka makapasalamat kung naakas mga pagsulay. Speaking about pagsulay mga kaigsunan, daghan kay tang makit-an nga kahintang about pagsulay. Pagsulay mahitungod sa pagpangalagad, pagsulay mahitungod sa pagpanarbaho, pagsulay mahitungod sa pagpamuhi, pagpanguma, negosyo, o kaha pagsulay mahitungod sa relasyon. Siguro ato gyapon nga mahisgutan ang kahimtang sa atong panahon karon nga diin nagsaulog kasagaran ang kalibutan or ang tanang nasod. Siguro tanang nasod nagsaulog sa Valentine's Day. Doon na siguro ipipila nato dinhi nga makasugilon mahitungod sa dili maayo nga impluwensya sa Valentine's Day. Dunay mga tao nga nawagtangan og pamilya, nawagtangan sa kalinaw kalipay tungod sa Valentine's Day. Tungod kay dili lagi mensahe sa Dios ang gisentro, kundi tawhanon nga pagbati, tawhanon nga kinaiya. Makahinomdom ko sa unang panahon nga dunay pasahero nga hapit magdinunggabay sod sa akong taksi. Tungod kay nag-ilog day sila sa usa ka babae nga gikan pod sa usa ka kahilayan nga dapit. Unya hapit gyud po nako madala sa police station ang akong pasahero. O maayo na lang gani kay nikalma sila pagkabantay nila nga paingon ang ilang gisakyan sa police station. So daghan kay ko nga mga nasaksihan, nadunggan, mahitungod sa panghitabo sa Valentine's Day. Imbes kalinaw, kalipay, niresulta og problema. Dunay mga post diha sa social media nga pati gani ang kinabuhi sa tao na pati gani ang kinabuhi sa karabaw na apektuhan. Pati gani kinabuhi sa baka na apektuhan. Kay ngano man. Pati baka gi-drawingan, gipintalan ang pangunahan nga tiil o gipintalan pod ang pangulihan nga tiil. Ang pangunahan nga tiil, babae ang gi-drawing didto. Ang pangulihan nga tiil, lalaki ang gi-drawing didto, unya gagunit sa bulak, nya iniglakaw pod sa baka, mura po gagukod ang lalaki sa babae.
O niya, gibutang dito before Valentine's Day. Inigbaliktad sa baka, kung pikas ka mo lang tao, ang babae na saad mo ito as ulahi, ang lalaki na punto sa pangunhan, nga diin ang pangunahang tiil sa baka, gidruingan dito og lalaki, nga nagdagan, ang babae pod, ang pikas pod nga tiil pangulian sa tiil sa baka, gidruingan pod og babae nga dako ng tiyan. So daghan nga mga kanabitang naapektuhan, dili lang ang kinabuhi o pamilya sa tao, pati gani ang hitsura sa mga hayupan. Ngano man, tungod na kay ang mensahe sa Valentine's Day, dili balaan. Ang kinaiya, batasan, kahimtang, kalibutanon, tawhanon. May resulta usab og kalibutanon og problema. Kay kung balaan pa mga kigsunan ang mensahe sa Valentine's Day, daghang kinabuhi na bag-o. Daghang pamilya ang nalig-on. Daghang pamilya nga nahiusa. Apan tungod kay dili siya biblikal o dili balaan ang mao mensahe, kalibutanon ang mao nga gigikanan sa maong mensahe, mahinungdan nga daghan nga mga kinabuhi sa tao nga naguba. Daghang relasyon sa tao naguba. Na ay mga manag-uyab, nagbulag, o niya nakakita na puglaing uyab, naapoy mga magtiayon nga nabungkag, mga bata nga gihikawan or murag giilugan og pamilya. Usa po na sa atong hisgutan mahitungod sa mga pagsulay. So unsa may mga buhaton aron makapasalamat ka sa panahon nga adunay mga pagsulay. So atong tagsa-tagsaon ang kanabitang sitwasyon nga diin posibilidad nga imong nasinatian karon mahitungod sa pagsulay. Siguro atong unahon ang trabaho. About sa trabaho mga kigsunan, dili gyud tanan moingon tang diretso og ka successful. Dili gyud tanan mga kigsunan kana bitawng moingon ta nga tuloy-tuloy ang kalipay, tuloy-tuloy ang kahamugaway, tuloy-tuloy ang kalinaw sa trabaho. Dili lang sa trabaho, sa tanang sitwasyon nato sa kinabuhi sa kalibutan, muagi gyud ta og mga grabing mga pagsulay. Muagi ta grabing mga kalisdanan. Tungod kay usa na ka gitawag papel nato sa kalibutan. Salamat kay sa tubig. Ablihan sa nato ang Biblia para ato ning tagaan og bersikulo ang pulo nga ato karong isgutan. Mahitungod sa kagul-anan, mga pagsulay. Ato ning tan-awon mga kigsunan kining gisulat diha sa Juan. Juan kapitulo 16. Juan kapitulo 16. Ablihin yung Biblia. Nya basahon nato diha sa 33. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamog kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Pantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan. So dinhi sa Juan kapitulo 16, sugdo nato balik diha sa 31. Si Jesus mitubag kanila karon mituo na ba kamo? Ang panahon mo abot og karon mauna nga magkatibulaag kamong tanan, mamauli kamo sa inyo og inyo akong biyaan.
apan dili ako mag-inusara kay ang amahan nag-uban kanako. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo og kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Pantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan. Kung imuhang balik-balikon pagbasa mga kaigsuonan, sa pinaka direct nga tubag inani ni siya. Ngano mo yung kung direct nga tubag kay inani ang kasagaran manggod sa pagbati sa tao. Kung mag-alagad kas Ginoo, sugod kas pagpangalagad unya naay kalisod mo ingon dahil nganong ako pa man. Nganong mao pa may nahitabo. Nganong ako maning nasinatian. Daghan kaayo nga pangutana. Nganong mayong kong pinaka-direct nga tubag sa tanang klaseng pangutana nga posibilidad nga imong nasinatian o imo pang masinatian. Ang ipakita diha sa Biblia, kung dunay mga paglutos, dunay mga kapakyasan, dunay mga makaingontang klase-klase nga mga kalisdanan sa kahimtang sa kinabuhi sa tao, ang pinaka final yun ana nga tubag, dili na maoy katapusan. Ayaw kaguol, ayaw kabalaka, kay dili na maoy katapusan. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan, tanawon nato diha sa ihang gisulti sa Ginoo. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamog kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan, apan ayaw kamo kahadlok. Ayaw kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan. Diha giklaro mga kaigsuonan nga sa panahon di ay nga dunay mga pagsulay, dunay mga panghitabo nga lisod kaayo masabdan sa tao o makaingon tang lisod kay natong masabdan. Ni anang panahon na di ay giablihan sa Dios ang kana bitang kalinaw. Kalinaw nga dili nimo mabayran sa unsa may mga kadaugan, sa unsa may mga butang sa kalibutan. Gisulti ko kini kaninyo, ingon si Jesus, aron makabaton kamog kalinaw. Kang gipakita dinhi mga kaigsuonan, samtang padayon ta nga naghulat sa pagbalik ni Hesus. Samtang padayon ta nga naghulat mga kaigsuonan sa mga saad sa Dios mga igsuon, makasinati tag nagkanilain nga mga pagsulay. Dili man tuod ta pareho og mga pagsulay, dunay mga tao nga niining mga panahon na niining adlaw murag gisulayan. Duna po'y mga pagsulay nga wala mahitabo pero sa una murag nagapanghitabo na. Na ay mga pagsulay nga bunga ras imong hunahuna. Bunga ras sa imuhang kanang pagduda. Siguro moingon ka nga dili man siguro na matawag nga pagsulay. Ang tinuod mo ni sa atong kinabuhi, ang atong kaugalingon una sa tanan angay natong butogon. Buti pasabot ang atong kaugalingon sa dihang ni sunod ta ni Jesus Christ. Number 1 natong kaaway, number 1 natong kontra ang atong kaugalingon. Sometimes maunay nahitabo. Ang ato rang kaugalingon mismo ang musulay nato. Ang ato rang kaugalingon, huna-huna, kaugalingon nga pagbati, batasan, maori ni usahay, muunay og sulay nato. Lamang dili nato kalimtan, sa tanang adlaw sa atong kinabuhi, doon na tayo freedom sa pagpili. Doon na tayo kagawasan sa pagpili. Na atong inumduman, duhara kabutang ang gikinahanglan natong pilian. Dili tulo, dili upat, duhara.
Ang mensahe sa Dios o mensahe sa kalibutan? Ang mensahe sa kalibutan na adiha ang tawhanong kinaiya, na adiha ang ato ang tawhanong pagkakita. Ang gipakita sa atong Ginoo, doon na tay kagawasan sa pagpili. Asa ta maminaw, asa ta modawat, sa ato bang kaugalingon, sa ato bang pagkatawhanon, sa ato bang mga tawhanon nga mga gipangandoy, kalibutanon nga mga gipangandoy, mga kaibog nga kalibutanon, doon na tay kagawasan. Ang Dios naghatag anag kagawasan sa pagpili, sa pagdesisyon. Samtang gihatagan tag kagawasan, padayon ang Dios nga nagdasig nimo. Padayon ang Dios nga nagatiman o nagdasig nimo nako natong tanan. Nga sa panahon nga mupili na ta, dapat ang atong pilion ang modala nato sa kinabuhing dayon. Dapat atong pilion diha sa atong pagkinabuhi samtang doon na pa'y panahon ang mga mensahe nga modala nato sa saan sa Dios. Ang mga pulong nga hingpit nga mugiya ka nato sa mga saan sa Dios, ngadto sa mga saan sa Dios. Doon na pagyoy mga gikinahanglan nga mga hinumduman gyud nato. Kabalo ko nga ikaw ug ako kitang tanan padulong na sa daganan. Naglakaw na tas kadaugan kay naana nato ang pagtuo. Naana nato ang kahibalo. Kumbaga ning dawat nata ni Jesus Christ, naana nato ang balang espiritu. Ang mensahe sa Dios mga kaigsunan nga maoy gikinahanglan nimo nako sa panahon nga adunay mga pagsulay para makapasalamat ta kanunay sa Dios, butang nga ikalipay sa Ginoo. Ayaw ni kalimti kini mao mensahe. Padayon sa pagtan-aw sa daganan. Ayaw tan-awa ang unsa may mga kapakyasan, mga sipyat sa imong kinabuhi. Mga sipyat diha sa imong panarbaho, sa imong pagnegosyo, sa imong mga source of income. Pagpanguma, pagpamuhi, moingon ka nga lisod kaayo siguro, pastor, magpasalamat. Sa panahon nga adunay mga pagsulay. Dili lang kay lisod siguro. Tinuod gyud sa lisod. Kana kung dili ka kadawat. Lisod gyud alang sa tao ang pag-atubang sa tanang klase nga pagsulay. Kung dili ka madinawaton. Sa tinuod nga kinabuhi mga kaigsunan, inani ni siya. Samtang naginhawa pa ta, samtang doon na patay kinabuhi, normal ragyod kanang gitawag mga sufferings. Kanang mga sufferings o mga antusono nato, sumala sa gipakita sa Biblia nga pantuson kamo. Dili na siya muingon ta nga ayaw siya tuguti nga dawato nimo nga muingon ka nga personal failure ni nako. Normal ra gyud na siya. Kanang mga pagsulay, mga antusonon, dapat mga kaigsuonan antigutang modawat. Kay kung antigutang modawat nga kanang tanan mahitabo gyud na siya, ang mahitabo man gud makontrol nimo ang imong emosyon. Dili imbis na kay kaguol, dili magkagamay siya.
Imbis na akay kasakit, kung like example, nasakitan ka, naguol ka, kay naalagi kas mga pagsulay. Kung nakadawat na kaana, mugamay ang imong kaguol, mugamay ang imong mga kasakit, magkahilis na siya kumbaga. Pero kung dili ka kadawat, magkadako ang imong kaguol, magkadako ang imuhang kanang magkadaghan ang imong mga pangutana. Munang ang tinuod nga kahimtang nga angay nimong batunan, nga angay natong batunan sa panahon nga dunay mga pagsulay, mga kapakyasan, kasakit, ang ipakita sa Biblia, mga antusunon. Daw, kinahanglan, first gyud natong ibutang sa atong nauna, dapat kantigutang mo dawat. Nya, hinumdumi, nga dili na maoy katapusan. Ang ipakita sa Biblia, mga kaigsonan, gitren lang ka. Gibansay ra ka. Gibansay ka sa tanang kahimtang sa imong ginabuhi aron damur ka nga makapadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Kay dili man gud ta ka tugkad nga doon na tay gugma sa Dios, doon na tay pagtuo pagsalig sa Ginoo, kun kanang tanan dili ta moagig pagsulay. Dili ta katugkad ana nga moingon ta nga naagi ko'y gugma sa Dios, tinuod gyud ko nga nagtuo sa Dios. Dili ka kasiguro ana nga mauminsay kung di ka makaagig mga pagsulay. Pero kung makaagig kag mga pagsulay, like example, napakyas ang imuhang pagpang-apply, ang imuhang pagpanarbaho, kumbaga naay mga pagsulay, ang imuhang pagnegosyo, pagpamuhi, dunay nangawagtang, sakalit wala nimo mabantay, dunay nangawagtang, sa imuhang pagpananom, dunay nangadaot, nya ang uban wala mga daot, sa imong pagpamuhi, dunay mga nadaot, o niya ang uban wala madaot. Mga kaigsuonan kanang tanan, kinahanglan kantigo kang mudawat. Kay sa panahon nga imo na siyang dawaton, nagpakita nga doon na kay pagtuon ni Jesus Christ. Muna ingon si Jesus Christ nga pasana, dili kay imuhang ipanumangil, imong ipapasan sa uban. Ayaw ipapasan sa lain. Kumbaga, ayaw ipanumangil sa lain. Ayaw pasanginlin ang bisan kinsa. Tanan nga nahitabo sa imong kinabuhi, dunay mensahe, dunay katuyuan, dunay mga rason. Dili aron ka pasakitan, dili aron ka kana bitawng maluya, dili aron ka mubiya sa pag-alagad, kundili aron damor nimong mailhan nga doon na kay gugma sa Dios, doon na kay pagtuo sa Dios, doon na kay pagsalig sa Dios, og damor nimong masinatian ang pag-atiman sa Ginoo. Dunay mensahe diha sa Salmo. Si David, mga kaigsunan, dunay mensahe Salmo. Ato kunong tan-awon diha sa Salmo 34. Diha sa Salmo 34 versikulo 19. Daghang kalisdanan ang antuson sa matarong, apan luwason siya sa Ginoo gikan ni ining tanan. So diha giklaro, mga kaigsuonan, kung magkinabuhi di kang tarong, magkinabuhi kang matarong atubangan sa Dios, dili lang kay karon lang ang imuhang pagsulay or karon lang ang imuhang kalisdanan.
Naadi ay mga kalisdanan nga ipasinati or ato pagyong masinatian. Pero hinumdumi, kanang tanan, dili na mo'y katapusan. Ang giingon ni Jesus, gidaog na niya ang kalibutan. Maoy hinungdan nga sa panahon nga aduna kay mga pagsulay, dapat pilion nimo ang pagkamalinawon. Dapat pilion nato kanang mga dapit, lugar nga diin kamalinawon. Unya unsa mapod ang mga lugar nga makahatag nimog kalinaw, makahatag nimog kalipay. Walay laing mga lugar nga makahatag natog kalipay, kalinaw. Ang presensya sa Dios. Asa na to makaplagan ang presensya sa Dios? Ug unsaon nato aron atong masinatian ang presensya sa Dios? Una sa tanan, muduol ta sa Dios. Magpatudlo ta sa Dios. Maminaw ta sa mensahe sa Dios. Og walay laing lugar nga diin didto nato madunggan, makatunan ang mga mensahe sa Dios. Mao ang simbahan. So kung doon ay mga pagsulay, mga igsuon kos Ginoo, damor kang moadtog simbahan. Wala pon magpasabot nga kung dunay o walay mga pagsulay, di na lang pon moadtog simbahan. Hinumduman nato. Ang gipakita sa Biblia, bulahan ang tao nga nakasinati sa tanang mata nga pagsulay. The word tanang mata nga pagsulay, naay mga pagsulay dili kalisod. Naay mga pagsulay nga gisulayan ka sa kalisod, wa ka mapukan. Dapat dili po ka mapukan sa panahon nga sulayan kag panalangin. Kabalo ba mo? Lisod kaayo nga bantayan kung ang panalangin mao'y gamiton aron ang tao sulayan. Matawag bang pagsulay ang mga butang panalangin? Yes. Kanang gisulayan ka kung kasaligan ba ka? Gipiyalan ka kung nakakaton na magid ka? Gisulayan ka og trabaho? Gisulayan ka og negosyo kung kasaligan na ba ka? Dunay mga tao nga nilahutay sila sa pag-alagad sa dihang naay mga pagsulay. Naas kasakit, naas sa kalisdanan, apan sa dihang gisulayan sila sa panalangin, nawagtang hinuon sila sa pagtawag sa Dios. Usa sa akong gihisgutan kanina, ang gipakita ni Ginoong Hesus sa kinabuhi sa napulo ka mga sanlahon. Ang napulo ka mga sanlahon, pareho sila nga nilahutay sa pagsampit ni Jesus sa dihang naa sila sa mga kasakit, sa dihang naa sila sa mga problema, sa diha nga ilalom sila sa mga kagulanan. Nganong ilalom sila sa kagulanan kay dili manggod sila pwedeng kanang musagol sa kadaghanan. Kung dunay mga selebrasyon ang kadaghanan, dili sila pwedeng musagol. Kay duna sila'y balaod nga mga sanglahon, ilain. Dili sila pwedeng paduulon sa ilang pamilya, diha sa publiko. Dili sila pwedeng makaduol. Naa sila sa kamingaw, naa sila murag kumbaga, kung dunay mga selebrasyon sa ilang panahon, maglaway na lang sila. Kutob na lang sila sa kaibog. Murag kumbaga, hikawan sila sa hostisya. So naa sila sa kagulanan. Sa dihang naa sila sa kagulanan, o naa sila sa kasakit, mga kaigsunan, daghan nga mga pagbati nga nakapabugat nila. Apan bisan pa niini mga kaigsunan, wala sila maluya. Pabilin silang mitawag ni Jesus. Masugot ang ilang pagsampit sa Ginoo. Nga Hesus kaliwat ni David, ayuha kami. Apan sa dihang
gitagaan og pagtagad ang ilang mga hangyo. Gitubag sila sa Dios, gihatag sa Ginoo ang ilang gipangayo. Nangaayo sila. Ug sa dihang nangaayo sila, gipakita diha sa gisulat o gisaysay ni Jesus nga si Jesus nangita sa ilang pagpasalamat. Nga si Jesus ang atong Ginoo nangita sa mga pagdaig. Apan hain ba'y pagpasalamat mga pagdaig nga gibuhat sa mga taong gitubag sa Dios. Ang siya muwa gyud manumbaling. Dali silang nalimot. Ang usa ra ang mibalik. So asa ganin na mabasa Pastor Gideon kanang maong istorya mahitungod sa napulo ka mga sanlahon nga giayo sa atong Ginoo. So atong makit-an mga kaigsunan ang napulo ka sanlahon nga giayo sa atong Ginoo naa sa libro sa Lucas. Kapitulo 17. Ako ning tan-awon. Ablihi ang Lucas Kapitulo 17. O niya, sugdan nato sa versikulo 11. Sa nagpadulong si Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria o sa Galilea. Samtang nagpaingon siya sa usa ka balangay, gisugat siya sa napulo ka sanlahon. Nagpaantaw sila. O naninggit, Jesus, magtutudlo kaloy, intawon kami. Nakita sila ni Jesus o giingnan lakaw og pahiling kamo sa mga pari. Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayo sila. Ang usa kanila, sa pagkakita nga naayo na siya, mibalik na nagdaig sa Dios. Sa kusog nga tingog, mihapa siya sa tiila ni Jesus og nagpasalamat kaniya. Sa marhanon kadtong tawhana, unya miingon si Jesus, dili ba napulo man katao ang nangaayo? Hain naman ang siyam. Nganong kiniramang langyaw ang mibalik aron pagpasalamat. O miingon kaniya si Jesus, tindog og lakaw, ang imuhang pagtuo mo'y nakaayo kanimo. Diha giklaro mga gigsunan. Adunay mga tao nga makalahutay sa pagsampit, pag-alagad sa dihang naay kalisod. Apan sa dihang naanay mga panalangin, mawagtang sila. Imbis maninuod sila sa pag-alagad sa Ginoo, kay di panalanginan sila. Mawagtang hinuon sila sa pagkamatinud-anon. Dunay mga panahon, mismo siguro sa imong kinabuhi, ikaw makakita, naka-experience sa imong kinabuhi nga nag-alagad sa Dios. Sa panahon nga wala pa'y mga kwarta, wala pa'y tarong trabaho, wala pa'y tarong income, nakanunay diha sa simbahan. Nindot kayo ang pagdaig, nindot kayo ang pagpasalamat, mugawas gyud ang pagbati diha sa iyang mga luha. Nga mayon, thank you Lord sa imong pag-uban. Thank you Lord sa imuhang pagka matinud-anon o ang imo pagka maunungon. Nga bisan sa kalisdanan, kanunay na kong nabati ang imong gugmag pag-atiman. Murag ang mihisaksi sa iyahang kalipay diha sa pagpasalamat sa Ginoo ang iyang mga luha. Pero daghang ay mga tao nga sa dihang daghan nagkwarta, daghan nagtrabaho, daghan nag-income, daghan nagkwarta diha sa bangko, daghan nag mga property, nindot na kaayo og mga kanang mga suot, tindot nga kaig mga sakyanan, nindot na kaig pinoy-anan. Gamay na kaayo ang panahon sa tinod nga pagpasalamat. Naana diha ang pagpangwinta, makita na ang pagpangumpara. Pwede ba nimong tan-awon ang imong kaugalingon nga pagpangalagan? Pwede ba nimong hinuktukan ang imuhang kaugalingon? Nga para bang makita nimo ang tinuod nga kahimtang
nga dapat nimong masabtan, nga dapat nimong hinumduman og timan-an nga ikaw ug ako nga kitang tanan nga nagtuo umidawat ni Jesus Christ, kita gipahimugso og gipakatao para pagdaig sa Amahan, pagpasalamat sa Dios. Ang kusog ganiya nato, ang kaayuhan, kalagsik, kabasgog ganiya nato, gikan sa Dios, gihatag na sa Ginoo para ato siyang daigon, para ato siyang simbahon, para ato siyang pasalamatan. Dapat ato ning gibuhat kay didto ta na ulipon. Og ayaw tuguti nga sa imong pagtuo nga doon na kay Ginoo, apan ang imuhang kusog, ang imuhang kanang pagka moingon ta nga kalagsik sa lawas, kahimsog sa lawas, kahimsog sa lawas, kanindot sa pagpuyo, imo nang gigamit sa pag-alagad sa mga butang. Tanawa ko no, kung tinuod ba kang nangalagad sa Dios or nangalagad na lang kas butang. Kaya daghang kay mga tao nga igot na lang sa pulong pagtuo nga dunay Ginoo. Pero ang kusog, abilidad, talento, gigamit aron makakwarta. Gigamit aron moingon nga aron panalanginan. Murag kumbaga ba, sa direct nga pagkaistorya, murag ang tao na ulipon nas butang. Imbis mangalagad sa Dios, nangalagad na lang sila sa kwarta. Nangalagad sila sa butang. Kanunay nilang gihatagag panahon ang butang. Kanunay nilang gihatag ang ilang kusog, ang ilahang hunahuna, ang ilang kasing-kasing sa butang. Sa direct nga pagkaistorya, ang tao kasagaran na ulipon sa butang. Tuan nangalagad sa kalibutan. Tuan nangalagad sa mga butang nga giigkaibgan sa mga tao nga dili giiya sa Dios. Pwede kay na nimong tan-awon o pwede na ako nang tan-awon sa akong kaugalingon. Kay mo na'y akong gibansay. Asa na ako nahatag kong kusog. Asa na ako nahatag ang maayon akong panglawas. Asa na ako nahatag ang kahimsog sa lawas. Kay maumanay atong gipangayo good health. Pero sa dihang daw na tayo maayong good health, maayo niya good health pag yun, asa man nato gigamit? Sa pagdaig ba sa Dios? Asa man nato gigamit? Sa paglukso ba, sa pagkamaayo sa Ginoo, sa pagsayaw ba, sa pagkamaayo sa Ginoo, sa pagsimba ba, sa paglakaw ba, para pag-adtog simbahan, sa paglakaw ba para iwali ang mayong balita, isugilon ang mensahe sa Dios, or nangayo rata good health para atong gamiton sa pagtrabaho para doon na tayo sweldo. Sa panahon nga doon ay sweldo, palit na punta og mga kabtangan, unya mangayo man putog maintenance, mangita na putag source of income, additional income. Di ba mao man ay nakita nato sa kasagaran sa mga tao karon? Nga ang kusog, ang kinabuhi, ang maayong panglawas, wala na gamita sa pagdaig sa Ginoo. Pero sa panahon nga doon na pa'y balatian, nagtinga pa, grabing nakapangayo ni Lord. Sometimes inana ang klase nga mga pagsulay. Moingon ko nga, kung naakay mga pagsulay karon nga naas kalisod, mahitungod sa kabtangan, pamuhi, panguma, dali ni mo nang masabtan. Normal na sa kinabuhi, samtang napatas kalibutan. Pero ang lisod masabdan mo ni. Kanang giayo ka, kanang gibag-o ka, kanang gibless ka, pero wat na kay panahon niya. Kanang nangayo ka og maayong panglawas.
Unya sa dihang gihatag sa Ginoo ang mayong panglawas. Ang maayong panglawas gigamit nimo aron alagaran ang butang. Nangayo kag kusog, nangayo kag kaalam. Gigamit sa tao para alagaran ang kalibutan. Hangtod magkataas ang edad, magkagamay ang tuig. Patay. Pangutana. Gantihan ba sa Dios ang tao nga ang iyang kusog, ang iyang paayong panglawas, ang iyang abilidad nga gipiyal sa Dios gigamit sa mga butang? Yes, dili sala kanang naa kay trabaho. Dili sala aduna kay butang. Pero dapat nahimo ng kapartner nimo sa pagdaig ni Lord. Dapat napagaani mo ang pag-alagad sa Dios tungod sa mga butangan ani mo. Kung naa kay trabaho, dapat nahimo ng instrumento para napagaan ang trabaho sa pagdaig nimo sa Ginoo. Dili kay gamiton ang Ginoo, hangyoon ang Ginoo, ayuha ko, luwas ako, sa dihang giayo og naluwas na ka. Wala na kay panahon niya. Inana ba ang klase nga kaimutan sa Dios? Inana ba ang klase nga kahimtang sa tao nga maoy gihulat sa Dios? Dili. Kanang maayo kag lawas, kanang gibless ka, dapat damor nimo siyang daigon. Dapat damor nimo siyang pasalamatan. Wala pod magpasabot nga katong naay mga pagsulay, katong mga tao nga naas mga problema, kapakyasan, di na kaday. Tanang klaseng sitwasyon, panahon, kahimtang, dapat ready ta sa pagpasalamat sa Ginoo. Sa muni ang ato rong hisgutan mga kaigsunan nga gusto sa Ginoo nga imong masabtan. Mao ni ang gihatag sa Ginoo nga mensahe nga gusto nimong gusto sa Dios nga imong mahinuktukan, imong mapamalandungan, samtang doon na pa'y panahon. Samtang doon na pa kay kusog. Nga matod pa sa balaang kasulatan mga kaigisoon, nga hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batanon ka pa. Samtang lagsik pa ka. So unsay ang ibuhaton aron ka makapasalamat bisan kung naakas mga pagsulay. Hinumdumi, dili lang kalisod pagsulay. Napoy mga pagsulay kanang giblas ka. Dili ba ka mawagtang sa plano ni Lord? Mao ni ang adlaw panahon nga atong eksamino ng atong kaugalingon. Ayo eksamina ang imuhang kaila, imong pamilya. Eksamina mismo ang imong kasing-kasing. Unya mas maayo magama ka og mga kana bitawng mga pamaagi nga mas mahinumduman nimo ang imuhang pagkaikaw. Like example, ang imuhang kinaiya nga ma-examine nimo ang imong kinaiya. Na kinaiya ba nimo ang gugma sa Dios, prinsipyo sa Dios, mensahe sa Dios, pagtulunan sa Dios? Napagaan ba nimo ang imong pag-alagad sa Ginoo tungod sa mga butang nga nimo? Munay imuhang eksaminon. Or mas nabugatan ka sa imong pag-alagad, mas naglisod ka ba? Mas naglisod ka sa pagsimba o pag-alagad sa Ginoo tungod sa kwarta? Tungod sa mga butang nga nimo, munay pinakakuyaw. Munay pinakadelikado ba? Nga sa una, nga lisod pa, wa pa kay kwarta, duol kayo ang Ginoo nimo. Pero sa dihang na anak kay kwarta, nabati nimo nga mas layo ang Ginoo. Mas nabugatan ka sa pagsimba, nabugatan, mas lisod nimo adtuon ang simbahan tungod sa panalangin. Munay pinakakuyaw. Mas
nagproblema ka sa paghatag, mas na problema ka sa pagtabang, sa dihang gibless ka. Muna'y pinakadelikado. Katong wala pa ka giblas, kalipay nimo ang paghatag. Kalipay nimo ang pag-alagad, ang paghalad, ang pagtabang. Mga igsuon, karon ang panahon nga ato ang hinuktukan ang atong kahimtang sa kinabuhi nga Kristohanon. Og ato ang eksaminon ang tagsatagsa nato kuna-una, kasing-kasing, kinaiya, batasan, mga binuhatan. Atong eksaminon. Napagaan ba ang akong pagsimba, ang akong pag-alagad? Nahimo bang katimbang ang mga butang sa lapi, tanan nga niya nako? Nahimo ba silang kahimtang sa akong pag-alagad sa Ginoo? Kay kung nahimong katimbang, mas napagaan o mas napasayon nimo ang pag-adto og simbahan aron daygon nimo ang Dios. Inumdumi, ang pagpasalamat og ang pagdaig gipangita nas Ginoo. Nganong gipangita nas Ginoo kay maunay number 1 nga rason nganong gipakatao ta. Isaias 41:21. Ako rang tan-awon kung wala ba ko masaag sa Isaias 41. Isaias 41:21. Dili. 11, Arikos 11. Akong tan-aw na. 43 padagway. 43. Okay. Isaias 43, dili 41. Isaias 43:21. Nasaag yun ko ganina. Amo nang kinahanglan yun ako ang kanang eksaminon, ako ang tanaw sa Biblia. Isaias 43:21. Ang katawhan nga akong giumol alang sa akong kaugalingon, aron daygon nila ako. Ikaw ug ako giumol ta pagbalik, gipakataw ta pag-usab. Dili aron pagtagbaw sa mga butang sa kalibutan. Kay tinuod di man punta matagbaw sa mga butang sa kalibutan. Direct nga pagka-istorya way butang nga nakapatagbaw nimo. Kung naay butang nga nakalipay nimo karon, pila ka tuig imo rambiyaan. Ngita na po kag laing butang nga makapalipay nimo. Moabot ang pila ka tuig, malato na sad kana, imo na po nang pasagdan, ngita na po kag laing butang. Mao nay tinuod nga kahimtang sa tao. Walay butang nga makatagbaw nimo. Gawas lamang sa mensahe sa Ginoo. Ikaw ug ako giumol ta sa Dios. Dili aron pag-alagad sa mga butang sa kalibutan, kundi aron pagdaig sa Dios. Ikaw ug ako gihulat sa Ginoo. Nangita ang Dios sa atong pagdaig. Nangita ang Dios sa atong pagpasalamat. Sa adlawng Domingo, adlaw bang Sabado, o bisan unsang adlaw, dapat sa usa ka semana dunay usa ka adlaw nga imong gigahin simbahon nimo siya. Usa ka pangutana, makaadto ba kag simbahan ug mga adlaw? Makadaig ba kas Ginoo? Kay kumingon ta nga, pastor, pwede raman ko makadaig sa Ginoo sa balay. Kay bisag asa pwede man nato daigon ang Ginoo. Dili sayop nga modaig kas Ginoo sa imong balay. Pero ang sayop mao ni, wala kay rason kung trabaho nang hisgutan. Bisag usa ka layo, atuon. Pero kung simbahan na ganing hisgutan, daghang kaing rason. Nga unta, gi-bless ka ni Lord. Nga unta, giayo ka ni Lord. Gibag-o ka ni Lord.
para daygon nimo siya, para pasalamatan nimo siya. Sa ngalan sa Ginoo kinasingkasing kong mudasig ninyo. Pangita mong simbahan. Para inyo siyang halaran. Para ato siyang daygon ug pasalamatan. Sa usa ka simana, adunay usa ka adlaw nga dili atoa para niya. Aron simbahon nato siya. Magambot sa dili pa ko manamilin. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat sa imuhang mga pulong. Salamat sa imong mga mensahe nga nagpahinumdum ka namo. Salamat o Dios nga imo kaming gidasig gilig-on. Sa bisan unsang mga pagsulay imo kaming gipasabot. Nga mas dapat i-priority namo ang pagsimba o pagdaig pagpasalamat kanimo. Kay imo kaming giusab, gibag o giluwas aron paghimo niini. Busa amahan, salamat. Nga imo kaming gipukaw ug imo kaming gipahinumduman. Nga nagkinahanglan ang among kinabuhi sa tinuod nga paghalad, pag-alagan, pagdahig, pagpasalamat alang kanimo. Salamat o Dios nga maadlaw kaming tanan makasimba kanimo, makahalad kanimo, makadahig kanimo. Kay kami imong gibag-o giluwas aron pagdaig sa imong ngalan. We declare blessing in Jesus' name. Amen o amen. Ako nagtuo nga sa imuhang pakiguban sa itong programa, gibless ka niya. Aron dili nimo malimtan ang katuyuan o rason nganong ikaw sa Dios iyang gitabangan. Aron damor nimo siyang daygon, pasalamatan sa tanang sitwasyon nga atong nasinatian. Kining igsuon, Pastor Gideon Moingon, sa atong programa, ang pulong mo, kinabuhi ko. Ang pulong sa Dios, atong kinabuhi, ang pulong mo, kinabuhi ko. Good morning and God bless. Nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalad, magapagdaig, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Isus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, hallelujah,
Other platforms we've used may work.